May kaya tuo ning bay uslub ni bay pita ni mo tuke dire butendeng. Tendeng dire entrance ni kinintos. Na to akong assistant to pung tatay pila presyon dito ko. Mo butendeng aw diri. Asa man kanil ngano mo kato? Pila presyon kalimot man ko. Kinintos so kinintos okay. Pero kani nga kada mahal kay na nga naman kay double price man na kay gibiwit na. Sa libo na. Sa libo lagi. Sa libo. Ako ani siyang diri. Kani ako naman ni paliton pohon kaning kuan na paliton kani. Kani ako ning butangag balay yun ko ni. Kani butangan ko ni lang mami dagang gig daggo gig mga sabi lang lanchuling na adil kapita. 1 hour later. Dako ron dagot jud gig ron. Steam ka ngano man ka dia. Ngano nagunsam ka dia. Bagong di ka nga karon ano di yung tingog. Sige na, so di mo suwang na ibala na ulit. Pamuro lang yun. Pagsuda niyo sa pagsud. Sud. Kana. Sud naman ako. Pamay. Magdungan tag ako tubig, Brad. Wala na tubig dito, Venetian. Di ari lang mo. Bukat kini kung ginawa. Oh, dano ni mo matso bilay ka kaman kilikili mo gamay oh. Kayo kayat tang. Oh, let's go. Kani bayo yun. Kani bayo your ano? Arm? Ni aman ni man. LOL. Yawa. Halo. Istia. Wow! Papalita kami uhaw ay. Kami na ada. Pakul. Kung saan balik pila may mo ah. Balik. Dos lang. Dos nyara ko ano ko ah. So. Dos. Yata balik. Sipa isa. How na snack. Yawa. Kung sukad karon ba kog kita og diserto. Ano? Murag isno. Ha? Ganong ni palaban? Ganong ilam ning ibutang palaba? Diri nga angay man ni butang palaba, zero plano man ni. That's what you call windmill. Bobo. Windmill. Allah yo atel man. Kaya taman. Iduta ning lugar oy. Nalagi na kong impalaban lagi. LOL. Manakuan mo guna. Electric pan mo guna siya. Dako nga electric pan. Ha? Oh, pahangin masyado kayo. Initon masyado sila diri panagsa. Muna yung palabad. Kana. Oh, muna yung palabad. Oh, yan dynamo na adis ko loyo. Oh. Ni ang kuryente na niya. Wa man siya kanang wireless man na siya. Wow. Bluetooth yan. Takbol. Nagtuyo ka na niya mo na siya kuan kana para mapalid ng tanang tindahan diri ba? Ikaw migo, unsa may kasulti mo? Ikaw, lamban no. Bakit? Kusog kining hangin man. Bahay niyo matukmol oy. Lolo na security dagat. Ano whole body? LOL. Tukmol. Nagbag-bag mi diri ron kay si Ruel kana lagi siya mag-vlog. Guys, stay safe. Lego homies.
artist for today. Si RTJ. TJ. Oh yeah. Direk. Nagayos ako niya, uy. Nagayos ako, uy. Sweet Caroline, sabi. Wow. Eat fried rice. Eat fried rice. Ba't tayo naging matumba na